Hey, what's up guys? Good morning. Nari ko sa konde sa eskwelahan karon. Kuanday sa vlog number 3. Mang-interview ko mga chicks karon. Nako pangutanan nila. Napangutanan ako kung ganahan ba sila humok or gahi og ngano. Explain na nato niya. Explain na nato niya. O mabalik lang ko. Sige, bye. Nadi ko interview nga usa ka chicks ron kay manayang klase or vacant ba ni siya. So miss, nakoy kong tanan. Unsay mong gusto? Humok or gahi? Uy, ano? Kanya gahi ba ano ito? Ano naman? Ano naman? Ano naman? Ano daw eh? Ikaw interview ka. Sige guys. Salain na po ko mag-interview. Thank you. Humok or gahi? Ano man? Sige, pangalan mo. Karen, hi. Thank you. Bye. Oh guys, siya katubag sa pangutana. Thank you bro. O pa ko kakuhan gid sa pangutana nila wako ka gets. Miss, okay ra. Okay, ina ko pangutana niya. Humok or gahi? Ano man? Cheers, thank you. Kami sa mo man. Yeah? Sandra, hi. Nice to meet you. Thank you. Mao na to siya guys. Nakatubag yun siya eksakto. Nag-50-50 siya. Thank you. Tanan mo, sa kadit na. Humok or gahi? Gahi? Ano man? Sige, ano mo? Sige, bye. Pangutan doon. Ano na yung kumigo day? Mayroon ka man may siyato. Humok or gahi? Gahi, siyempre. Ano man? Dali na food. Sige, salamat. Balik na po niya. Humok or gahi? Ano man? Ano? Ha? Ikaw, humok or gahi? Ano man? Sige. Thank you. Ano, nanap ko lang kung tanda. Pwede na, Juan? Gahi, humok. Ano man? Sige, thank you. Sige, ano mo? Kate. Hi, Kate Nicole. Thank you, ha? Humok or gahi? Gahi. Ano man? Ano man? Kay Mark na naman ba? Crunchy lang. Lahat ice pop. O di ba basta gahi dami John. Lo. Momo kay. Ikaw magbaw mo. Ito yung ano mo? Gia. Hi, Jaya. Nice to meet you. Thank you. Sabihin nga, chicks din, may ikog ko. Ayaw, Rono. Ay, balik. Oh, nakakulay dito na. May ikog ko. Kanang humok or gahi? Gahi. Ano man? Ay, humok niya. Ano man? Kapon. Anong nindot may kapon? Kaya magkadungay, magkalamig. Uy! Yeah, thank you. Ano yung name mo? Bad. Yeah, hi. Ay. Thank you.
interview ko og random students diri sa UCLM. First time ako na nag-interview diri. Medyo uwaw siya pero worth it kayo kay daghan jud na interview karon. Pero ningkamot ko nga mapunan budget kayo. So thank you kayo sa mga ni cooperate. Balik ra ko niya sa mga updates. Dito ko tao siya guys. Hey guys. Nalo ko tanan ni ma. Pumok or gahi? Gahi. Ano man? Nice mo gahi. Ano nice man. Wala ko. Yang ngilngig dani niya eh. Nice lang gani Maria. Ano din man? Maria. Maria Eden. Wala nice eh. Nice ni siya. Thank you guys sa nagabian jud kuan pangita jud og babae gid mao gid ko. Kaya karon nagagabian man ta karon so magklase sa ko. Bye.